Nga mayor gikan sa lain-lain mga lungsod sa Subo, mibisita sa opisina ni Governor Junjun Davide ni atong Huwebes. Kini timaan lang sa ilang pagsuporta sa bagong gobernador sa Cebu. Gikalipay sa gobernador ang ilang pagbisita o gisiguro sab niini nga dili mamahimong babag ang partido nga ilang gigikanan sa paglambo sa probinsya. Gani, giimbitar pa ni Delegate Mayor Ronald Alan Sisante ang gobernador sa pag-attend sa groundbreaking ceremony sa pagbuhat sa upat ka classrooms karong July 16. Susamang proyekto usab ang ipahigayon sa lungsod sa Tuburan ug Bantayan. Kini pinaagi sa pakighugpong sa probinsya ug sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nahisgutan usab sa pagbisita sa mga mayor ang mga prioridad sa gobernador. Usa niini ang paglambo sa health services sa lalawigan. Nahinumduman sa pagbisita sa gobernador sa lungsod sa Oslo, nakita niini ang mga panginahanglanon sa maong lungsod. Kini si Ryan Santiago para sa Kasikas sa Probinsya.